bagong ngalan sa among Santo Papa Paulino G. Zamora Agapay nga nasulat diya sa Benedictus 12. Ubang mga kaigsunan nagkalibog, pero di nang angay kalibugan na itong kaigsunan tungod kay kining bagong ngalan ang amahan siuba nga Dios o ang Santo Papa Paulino Agapay ungkoy diya sa bagong ngalan sila rana. Manigi parehag namo. Sa bisan asa gaming lugar kanunay ginamo gisgutan kana gyud mo nang kasagaran maglibog din ang uban nga nalain kuno lahi ana dili kay ununa ninyo ang gipunit namo nga pulong diha ra gid sa pinadagdi gid sa Biblia mi nagpunit ana ngalana unya siya dunay kaugalingong bagong ngalan. Kasagaran dayon magkalibog-libog kay ngano kuno nya dagan pang mga sulti mga kaigsunan nga kuan nagkaraiya na gani kami karon kay nanamig sa mi klasya na abot nami sa mga kulto. Pero kami agwanta na muna tungod kay ang gitudlo sa bagong ngalan sa mga Santo Papa Paulino Agapay ungkoy diya sa bagong ngalan ang sulti gina sa mua gipasibo may tungod sa pamatasan. Kami di wa may mga argumento may tungod sa inyong sulti o unsa pa may tungod kay kana ang balang nga kasulatan ingon manggod ang Roma 12:21 ayaw pa daw sadutan hinunwadag ang dawtan pinagi sa mayo. Amen. Mao na nga kami anak mi nga kami di yun mi gani sa inyong mga argumento namo ay okay kay namo na kay nga naman gitudluan mi daan sa among Santo Papa ang batasan yun. Wa gyud mi tudloy unsa pa diha kun dili kana ra gyud mababayeg mga lalaki namo tanan kang kabimruhan niya ang iya ra gyud kana ra gyud mga gawi may maragi amo ang gi kwadi sa iya kay nga naman ang Dios God gikan sa iyang pagka-Dios so balaan pod na nga among Santo Papa maingon man gyud pod kani ultimo ako usa kong nakawitness sa among Santo Papa ultimo bata ni pakusina niya so labi-labi nga gugma sa bisan kinsa gani kaming mga membro niya usaming mga kusukay mga ansaw unsa pa diya mga bugal-bugal pero sa muwa na mo nagamita tungod kay kami gimnatartar gimi sa batasan niya kay gani ultimo gani sa mga hiskot sa mga pulong sa among kaigsunan bisag suod kayo di gani pwede nga istoryahan nimo mga maot kun dili puros gud maayo gikan sa una gantod karon ako ginang nabasihan among Santo Papa tinuod gud nga Dios mao na gud nga usa ra gid sila sa amahan nga naman ang gawi niya ug ang gawi sa niyo ba nga Dios ug ang gawi niya sila gyud kun basahon sa Biblia mao gyud sibuha kay nga naman ang atong amahan nga nasa langit ingon pa siya dito sa Roma no ados 11 man siguro na ang Diyos way pinalabi na kini wa gyud pinalabi gani kamo bisag di tay kaila tungod kay kita tubangan sa Dios at tubangan sa bagong ngalan sa Papa Paulino Agapay magsuon kita suma pa sa 1 Corinto 3:16 kay kamo templo kami sa templo kung kamo lawas kami pun lawas kay kita gitup lang sa espiritu so ang balaan kasulatan nagsaysay na kay kami gabasi mi sa pulong region nga ingon ang balaan kasulatan bisan tuod nga murag lain na kay namo paminawon pero tungod kay kami gibasihan sa among bagong ngalan nga di kita magpasakit sa atong isig ka tawo mao nay gawi nga nasunod namo niya no nabasa na mo sa Biblia ang amahan naghimo sa langit ug sa yuta mao puy gawi niya mga tarasiyas gani gikan sa una antud karon amo agiday gyud namo ang Santo Papa Paulino Agapay mao ni himuon nga bagong ngalan nga naman ang batasan niya way kausaban mangutana mo sa ako og pila mi ka tuig nagkuyog ato 1974 hangtod 2003 nagkuyog mi ato ang gawi permanente gyud wala gyud kausaban nga masuko siya singagan ka simagan kag mata no. So, mo gini amo kanunay kuan ninyo, gihanin ninyo. Then ikaduha, sa mga pulong, ang gitsa ginamo sa Santo Papa Paulino G. Zamora Agapay, ang kanunay gisgutan o gitulod kanunay sa inyo kana ra gyung buhat 4:32 ug Juan 21:15.